dagway mo pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya, ngalan mo ibayaw ko. Matag karon ug unya, ngalan mo pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang angyan sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang angyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Mayong adlaw sa tanan. So karon nga bulan is bulan daw sa gugma. Like love month. Now dunay naglain nga klase sa gugma. So dunay gugma sa Ginoo, dunay gugma sa ato ang pamilya, and dunay gugma sa naglain nga mga tao, and doon na po'y gitawag og gugma sa ato ang kaaway. But karon nga mga oras, ang atong paghisgutan is mahitungod sa gugma ngadto sa pamilya. Now, sa ato ang paghisgot nini nga mao nga topic, atong ablihon ang pulong sa Ginoo nga makita diha sa Episo kapitulo 5 bersikulo 25 and kapitulo 6 bersikulo 4 and bersikulo 6 gihapon verse 1 and 2. Again, atong passage sa Ephesians chapter 5 verse 25. Akong pagabasahon, sunda lang sa inyong mga mata kung inyong doon may mga Biblia nga ginaabli. Nagingon ang pulong sa Ginoo, mga bana, higugmaa ang inyong asawa,
ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Sa chapter 6 verse 4 nagingon, mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. In sa last, sa verse chapter 6 gyapon bersikulo 1 and 2 nagingon, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini, tahura ang imong amahan ug inahan. Mga itawgiya sa Ginoo, magampo ta. Lord, dalaygong ka nini nga orasa, salamat sa maong higayon nga imuhang padayon nga gihatag kanamo sa pagtuon, paghisgot sa imuhang mga pulong o Dios sa mata ko sa kinabuhi. Salamat sa imong gugma nga maoy pinaka sinter Ginoo sa mata ko sa kanamo Ginoo, nga amo nga paghisgutan karon nga mo reflect ngadto sa among mata ko sa kinabuhi, labi na ngadto sa mata ko sa kapamilya. Ikaw, Holy Spirit, may mag-illuminate sa mata ko sa kanamo so that ang mata ko sa kanamo able nga makasabot ug labaw sa tanan among maaplikar sa mata ko sa kinabuhi. Saligan ka uban ang pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Now, like, unsa ka kanang like sa atong mata ko sa kinabuhi, unsa ka dayag nga atong paghisgutan kining pulong nga LOVE or love. Like, I don't know if kanunay ba na nga mahisgutan sa mata ko sa nato, or like sometimes ra kayo matapikan, or else kaha makahisgutan mahitungod sa ato ang love, mahitungod sa ato ang paborito nga pagkaon, o di kaha sa ato ang paborito nga mga salida, labi na og kanang mga bag-o nga mga salida nga i-release. And also like ato ang mga hobbies sa kinabuhi. Siguro most or sa uban like mo na paghisgutan nga love na nila nga mga butang sa ilahang mata ko sa kinabuhi. But sa diha nga maghisguta mahitungod sa gugma ngadto sa pamilya, kini nga tawo nga ato ang nakauban, kini nga mga tawo nga atong gisharean sa ato ang mga experience sa kinabuhi, like ato ang mama or papa or like sa mga anak. And also usahay na ay panaglalis, usahay na ay katawa, and also naapod ang pag-uban hantud nga mutubo sa nagkalain nga aspeto, sa physical nga aspeto, or even sa mga ato ang panglantaw sa kinabuhi. And ang pulong sa Ginoo is wala lang nagsulti nga ang gugma sa pamilya is pinaagi lang sa pagpasinati, nga imo lang ipa-feel ngadto sa imuhang pamilya nga gihigugma ka. Like dili lang kay kana ang gitudlo sa pulong sa Ginoo, but also ang pulong sa Ginoo nagtudlo mahitungod sa gugma, nga ang gugma is intentional or tinuyuan nimo or nato nga ipakita ngadto sa ato ang pamilya. Again, intentional nato nga ipasundayag ang maong gugma nga diin ato nga i-share ngadto sa atong matag usa ka pamilya sa nagkanlain nga paagi. Now, dunay tulo ka butang nga atong paghisgutan mahitungod sa biblical nga gugma nga diin ngadto sa pamilya, which is ang maong nga gitudlo sa pulong sa Ginoo nga magtabang sa usa ka pamilya nga mahimo nga lig-on, and also dunay healthy nga family. O kini nga klase sa gugma is magtabang sa matag usa, labi na nato or kining nato nga gitawag og like Christian family, nga mas ato gid nga ikinabuhi ang maong gugma ni Kristo ngadto sa ato ang matag usa ka pamilya, pagpakita ngadto sa ila. Now, ang una nga butang nga atong makita sa mao nga bersikulo
nga gisulat ni Apostol Paul sa versikulo 5 o kapitulo 5 versikulo 25 nga nagingon, mga bana, higugma ang inyong asawa ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Now sa pagsulat ni Apostol Paul mahitungod sa gugma ngadto sa kaminyoon is si Apostol Paul dunay taas nga standard nga gihatag niini. Nga mao nga ang kana nga gugma ngadto sa pamilya o ngadto sa kaminyoon is kini mahimo nga mabuhat sa managtiayon uban sa gahom sa balaang Espiritu Santo. And kini nga gugma is wala gi-describe like kana lang nga moment nga imong ipa-feel ngadto sa imuhang asawa or bana or mga anak nga gihigugma nimo. But kini nga gugma nga gitudlo sa pulong sa Ginoo, gisulat ni Apostol Paul is like choice sa matag usa. Nga diin sa atong matag usa ka kaugalingon ngadto sa atong nga pamilya nga dili nato lantawon atong kaugalingon nga mas labaw ta nila hinuon atong ipakaubos ang atong kaugalingon para sa ato nga pamilya, para sa usa ka pamilya nga nagpakita sa tinuod nga gugma. Now si Ginoong Hesus is ang iyahang gugma ngadto sa mao nga gisulti ni Apostol Paul sa church or sa mga believer or sa mga magtotoo is dili lang kay passive nga gugma ang gipakita sa Ginoo. Like dili lang kay gisulti ra sa Ginoo nga nahigugma siya nila ni Apostol Paul, nahigugma siya sa mga Kristohanon sa unang panahon or wala lang kay gisulti ni Ginoong Hesus nga nahigugma siya even sa karon nga panahon. But ang maong gugma nga gipakita sa Ginoo is giak niya. Doon na say gibuhat. Like gibuhat ni Ginoong Hesus ang tanan aron sa pagluwas sa mga tao. Like ingunana nga gugma kung ang gipakita sa Ginoo, kung imagine na to like grabe nga gugma. Nga din ang maong gugma nga ang una nga punto nga atong makita is kining gitawag og love that sacrifices. Ang gugma nga mosakripisyo. O kini nga gugma una og labaw sa tanan is gipakita or si Ginoong Hesus mo ay una nga nag-demonstrate nini. Nga din gusto sa Ginoo nga mo'y mahimo nga example ngadto sa usa ka pamilya. Nga diin si Ginoong Hesus ingon nga nahigugma sa mga magtotoo or nahigugma si Ginoong Hesus sa mga tao nga gani iyang gisakripisyo, iyang kaugalingon hantod sa iyang kamatayon. Like susama usab sa gugma sa usa ka pamilya nga andam nga mo sakripisyo. Andam ang ginikanan, andam mo sakripisyo sa iyahang mga anak. Ang asawa andam mo sakripisyo sa iyang bana. Ang bana andam mo sakripisyo sa iyang asawa. Even ang mga anak andam nga mo sakripisyo sa iyahang mga ginikanan. Ug kana ang gusto nga itudlo ni Ginoong Hesus sa usa ka pamilya nga dunay pagsakripisyo sa pagpakita sa paghigugma nga dunay buhaton nga sakripisyo. Nga diin sa usa ka pamilya nga din andam niya nga ipaubos ang iyahang mga gusto sa kinabuhi para sa iyang pamilya. Like andam niya nga i-give up ang iyahang mga plano para sa kaayuhan sa iyang pamilya. Like andam niya nga ipaubos ang iyahang garbo alang sa iyahang pamilya. Examples, like para sa mga ginikanan nga andam nga mo tabang para sa mga dunay mga anak nga like nga nag-eskwela nga tabangan nila nga pagtudlo sa mga assignments, tudluan sa mga buluhaton sa eskwelahan, paghatag og panahon ngadto sa ilahang mga anak, ug bisan sa mga managtiayon nga diin andam nga maminaw sa mga kabugaton nga isulti. Like sa asawa nga instead nga mag-cellphone siya the whole time or magtan-aw og
Netflix, like mas pilion niya nga maminaw siya sa iyang asawa or sa asawa usab ngadto sa iyang bana. Like ingon ana. And mas pilion ang pagpasaylo kaysa pagpataas sa garbo. Kana nga mga butang nga gitudlo ni Ginoong Hesus sa matag usa ka pamilya nga diin mao'y gusto nga buhaton. Tungod kay kini nga maong gugma nga mosakripisyo is magtabang sa usa ka pamilya nga mahimong mas lig-on, mas mahimong healthy ang relasyon sa usag usa. Now, ang sakripisyo nga paghigugma is duna say kanang gisulti. Nga diin ang imuha nga gikinahanglan is mas importante kaysa iyang kaugalingon. Again, balikon ako. Ang sakripisyo daw nga paghigugma is mas importante ang gikinahanglan nimo kaysa mas importante ang gikinahanglan sa imuhang pamilya kaysa sa imuhang kaugalingon. Like, grabe. Mas importante ang imong pamilya kaysa imong kaugalingon nga comfort. Mas importante ang imong pamilya kaysa sa imong kaugalingon nga like kagustuhan. Grabe nga klase sa paghigugma. Kini nga klase sa gugma is like nagbuild og pagsalig, security, nga diin ang usa ka pamilya is magtinabangay. Tungod kay nganuman bisan unsay mahitabo, walay lain nga ato ang maduulan dali-dali kun dili ang ato ang pamilya. Tong ginikanan or sa mga managtiayon or bisan sa mga anak, labi na kung ang mga anak hamtong na doon na yung mga trabaho, pwede na ingon na. Now ikaduha nga butang nga gitudlo sa pulong sa Ginoo sa bersikulo 6, kapitulo 6 bersikulo 4 nga di nagingon, mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Now, ang ikaduha nga punto nga atong makita is kining love that nurtures. Kining gugma nga mo-nurture ang ginikanan ngadto sa ilahang mga anak. Now, kining pulong nga nurture, nagpasabot kini sa pag-atiman, sa pagdasig, aron motubo sa nagkailain nga aspeto. Like example sa usa ka gardener nga tao ngadto sa mga tanom nga iya nga bubuan og tubig, iya nga kuanan og kanang mga unsa man nga insecticide para dili makuan sa mga bati or bisan sa mga uod nga makaon ang maong tanom, or like tagaan og kanang space nga danagan sa adlaw. Ug kini nga klase sa gugma nga gitudlo sa pulong sa Ginoo nga mag-nurture sa usag usa. Labi na sa mga ginikanan ngadto sa ilang nga pamilya. Now, dunay nagkanlain nga role sa mao nga relasyon sa pamilya. Para sa mga ginikanan, ang maong gugma nga mag-nurture is magtabang sa pagdisiplina, o kini nga klase sa pagdisiplina is like pinaagi sa grasya nga pagdisiplina, dili harsh nga pagdisiplina. Tungod kay ang pulong sa Ginoo wala nagtudlo nga i-harsh pagdisiplina, labi na sa mga ginikanan ngadto sa mga kundili like with grace nga pagdisiplina. Kay usahay kining arrogante ra pod kaayo nga pagdisiplina is dili ni makatabang, hinuon mas like sa ako nga experience, the more nga arrogante ang pagdisiplina is the more nga mugahi hinuon ang ulo. Mao nang ang pulong sa Ginoo sa pagdisiplina like sakto nga pamaagi. Hinay nga pamaagi, sakto nga pag-approach. And kini nga klase sa gugma nga din mag-nurture is mag-correct and also aron ma-achieve ang goal
labi na sa mga kabataan nga mo mature, mahimong matinud-anon, and also mahimo nga masinugtanon. And also para sa mga managtiayon, para sa bana o asawa, ang maong gugma is nagsulti mahitungod sa pagdinasigay sa usag-usa. Like dili aron koreksyonan ang asawa or koreksyonan ang bana, kun dili tabangan aron mas mulambo. Nga diin ang matag usa is mag-celebrate sa kadaugan, sa kalambuan, sa development sa matag usa, labi na sa usa ka pamilya. And also para sa mga anak, ang mao nga gugma is magtabang nga dunay gitawag og support system. Magtabang nga madasig para sa mga pangandoy sa kinabuhi, nga dunay gitawag og safe nga place para sa mga anak, and also aron paghatag og attention ngadto sa mga anak nga diin bisan sa mga kabug-aton nga experience sa kinabuhi. Anda maminaw, anda mutudlo, anda mo guide, and also nga dunay pag-affirm sa usag-usa. Kini nga klase sa gugma naghimo sa environment sa usa ka pamilya nga mahimo nga magmalig-on ug mahimo nga mas mapanindot pa, mas munindot ang relasyon sa usag-usa. Inana, muna nindot ug importante kayo ang gugma nga din mag-nurture sa usag-usa. Ikatulo ug ang last nga point nga atong pagahisgutan sa bersikulo 1 ug 2 sa kapitulo 6 nga nag-ingon, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong maginikanan kay mao kini ang husto. Like, ang unang sugo nga dunay saad mao kini, tahura ang imong amahan ug inahan. Ang maong mensahe, ang maong gugma ngadto sa usa ka pamilya is dili lang kay ngadto ra sa mga bata, kundi ang maong mensahe nga diin kining gitawag og love that endures. Ang gugma nga mulahutay, ang gugma nga malahutayon is dili lang para sa mga bata, kundi kini progress ni hantod sa next nga generation, mga bata hantod sa mga ginikanan or hantod sa mga dunay mga edad-edarad na. O kini nga gugma like dili ma-fade kung dunay panagbingkil, kini nga gugma dili ma-fade kung dunay pag down nga mahitabo sa usag-usa. Ug ang mao nga mensahe, ang pulong sa Ginoo, ang gugma nga mulahutay is dili lang kay sa nindot nga panahon, dili lang kay sa hayahay nga panahon, but kini nga gugma nga gitudlo sa pulong sa Ginoo is sa tanan nga panahon, sa tanan nga season sa kinabuhi, ups and down, mulahutay. Bisan sa mga financial struggles, bisan sa mga like health crisis, bisan sa mga pagkadili sinabtanay, ug bisan pa sa mga kasaypanan nga mahimo. Ang maong gugma sa usa ka pamilya mulahutay, mupadayon. Ang maong sugo sa paghatag og respeto towards ngadto sa usa ka pamilya nga diin importante kayo. Ang maong gugma sa paglahutay nga mupili, mas pilion ang paghimo nga kanunay nga connected sa usag-usa. Dunay closeness sa usag-usa, dunay pagtinabangay sa pagbuhat sa mga buluhaton sa pamilya, dunay pagkahiusa again and again, dili motapos. O kini nga klase sa gugma dili posible nga mabuhat
nato, labi na kita nga mga dunay Kristo sa kinabuhi tungod kay nganuman naa ang balang Espiritu Santo nga magtabang nato sa pag-achieve niini nga gugma ngadto sa usa ka pamilya. Nga ang maong gugma nga dili mo give up kung dili mo lahutay bisan sa mga kapakiyasan. Nga ang maong gugma ang nahimong ugat sa maong gugma sa usa ka pamilya mao ang gugma nga walay pagkausap nga gikan ni Ginoong Hesukristo. Nga kini maglig-on sa matag usa. Sa matag usa nato kinabuhi, ang maong mensahe nga gitudlo sa pulong sa Ginoo, ang maong gugma sa usa ka pamilya, ang gugma nga mosakripisyo, ang gugma nga mo-nurture, ang gugma nga mulahutay, pinakanindot nga ma-apply sa usa ka pamilya, pinakanindot nga mapakita sa usa ka pamilya tungod kay mao ni ang gusto sa Ginoo or gidesign sa Ginoo sa usa ka pamilya nga kana nga klase sa gugma ang ipakita. Ang maong gugma dili kanunay nga hayahay. Usahay mo batib ka kapoy, frustrated, usahay dili ma-appreciate. But bisan pa ni ana nga mga sitwasyon sa kinabuhi, mga ginikanan, mga bana, mga asawa, even mga anak, na mas kanunay natong pilion ang paghigugma sa atong pamilya. Ingon nga si Kristo nahigugma sa matag usa kanato. Padayonon nato ang pag-build sa usag-usa nga motubo hantod sa ato ang katapusan sa atong kinabuhi. Challenge sa matag usa nato nga i-try nato nga bisan isa lang ato paningkamutan nato nga ato nga ma-apply, mabuhat nato ngadto sa atong pamilya, or kung na-apply na nato mas maayo, mas nindot. But kung wala pa na nato na-apply ngadto sa matag usa ka pamilya ang maong nga mga klase sa gugma, ako nagdasig sa matag usa, pinagi sa pulong sa Ginoo nga himuon to nato nga maong klase sa gugma tungod kay kato nga mga paagi sa paghigugma is magtabang to sa usa ka pamilya. Again, aron mas mulig-on, aron mas mahimo nga healthy ang relasyon sa usag-usa. Kanunay natong hinumduman sa atong matag usa kinabuhi nga dili ni nato kinahanglan nga buhaton para sa atong kaugalingon, kundi ato ning gibuhat tungod kay mao ni ang kagustuhan sa Ginoo para sa usa ka pamilya. God bless sa matag usa nato. Atong iduko atong ulo magampot. Lord, dalaygong ka o Dios nining mga orasa. Lord, salamat kay Ginoo sa mao nga imong gipakita nga gugma ngadto sa usa ka pamilya. Ang gugma nga andam nga mo sakripisyo, ang gugma nga andam nga mutudlo, mo nurture o Dios, ug ang gugma nga andam nga mulahutay. Ug kana nga mga klase sa gugma Ginoo, imo na nga gipakita mismo diha sa imong kaugalingon. Ngin aron mo'y amo ang sumbanan sa matag usa namo ka kinabuhi, sa matag usa ka pamilya o Dios. Lord, walay perfect nga pamilya o Dios. But nasayod ko Ginoo nga pinaagi sa imong grasya ug tabang ang imong gitudlo, pinaagi sa imong mga pulong nga rin pwede nga ma-apply sa usa ka pamilya o Dios. And Lord, labi na Ginoo, matag usa ka namo ingon nga kami imong mga katawhan o Dios. Himuha Ginoo nga ang usa ka pamilya, ikaw ang mahimong sentro o Dios. Ikaw ang mahimong sentro sa matag usa ka pamilya o Dios. Ug ang maong matag usa namo ka pamilya mahimo nga kahayag ngadto uban
nga mga pamilya o Dios. Lord, pa rin ka mag-bless sa matag usa, pa rin ka magtabang sa matag usa, pa rin ka magagiya sa matag usa, pa rin ka magaproteksyon sa matag usa. Lord, ang tanan among isalig itugyan diha lamang kanimo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen o amen. Join our regular Bible study groups. Talk to our pastors and church leaders to learn how you can join. We invite everyone to our prayer meeting on February 27th at 8 p.m. Let's come together as one church in prayer. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship every Sunday at 2 p.m. A place to connect, grow, and walk together in faith. CBDTI fundraising activities are still ongoing. Let us continue to support the mission in faith and unity. Join us for our Couples Love Month special. Our youth will be hosting a special date night for couples on February 21st, 6 p.m. Enjoy good food, live music, and a fun couples activity. Registration is just 500 pesos per couple, and donations are welcome to help fund our youth camp. And church family, you can join in too. Invite a couple or sponsor one, register with Sister Michelle, and come enjoy quality time while helping send our youth to camp. Join our adult Sunday school every third Sunday of the month, 1 to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian ethics. All this to be led by Reverend Daniel Wong. Register before February 14th. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.